Gumikan sa kadelikado kay nagbiyahe nga Kuwang di ay og duha ka Ligid. Gi-impound karon sa Mandaue City kining trailer truck. Atong sayra ng detalye sa report ni Nico Serino. Sa video nga kuha sa concerned citizen, makita nga nagbiyahe kining trailer nga may kargang 40-footer container van. Apan nabantayan sa nagsunod nga sakyanan ang kapiligro niini kay kuwang di ay og duha ka ligid sa likod nga bahin sa trailer. Nabantayan sab kini sa traffic enforcer paglabay sa truck sa may Hernan Cortez Street corner AS Fortuna ni adtong Lunes. Gumikan niini nag-operate ang team ug gisita ang driver nga mag-atubang og nagkadaiyang kalapasan sama sa reckless driving. Actually, doon kita likita natangtan na napantang pa niya ang tuyo o sa problema to niya. Sa opposite side niya itong takbang niya, tatagtang mo sa kiyang na. Kamay na lang ko nga to, nagdagdagan, kaya niya na speed yun. Kamay na siguro ko nga to, malagpot sa itong bigas, wala, matuwad na dito siya. Nasuta hinuon nga walay sulod ang container van. Giguyod na ang maong truck o kasamtangan nga gi-impound sa dakbayan sa Mandaue. Wala pa kakuhai og habig ang driver, ingon man ang operator. Gipaabot pasab sa taga-team ang ilang pagtungha sa opisina. Aware ba ito ng tagiya? Ang mataganon. So, mo na ito, mamanarelist sa mga gusto namin nga pagtunga sa itong tagiya kay sa Maayo, no? Ang tagiya mismo nga itugot. Isugot tayo ng tagiya na patagano ay laligid ka doon na mo. Asan ko siya paingon, sir? Pano siya sa Barangay Cebu City. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.